Napamatud-an ni WBA welterweight champion Manny Pacquiao nga sa edad nga 40 anyos nagpabili ng iyang kapaspas ug kusog nga mga kinumo atol sa iyang pagdepensa sa iyang bakos batok sa 29 anyos nga four-time world champion nga si Adrian Broner. Si Chona Carion sa report. In favor of the winner and still WBA welterweight champion of the world, Manny Pacquiao. Sa pagbagting pa lang sa first round, gipakita na ni Manny Pacquiao ang iyang kaagresibo ibabaw sa ring. Mas miabiba ang libuan nga misaksi sa boxing sa MGM dihang mipauwan ang mga kinumo si Pacquiao batok kang Broner sa ikapitong round. Broner has fought 5 southpaws since 20s, lost only twice. Sa pagtapos sa round, dayag kayong pagkaluya sa American Challenger. May mga gibuhiang mga kinumo si Broner nga nakaigo kang Pacquiao nga mahinungdan nga giusab sa pambansang kamao ang iyang estilo. Sa round 6 dayag nga gisakitan si Broner sa body shot ni Pacquiao apan maayo usab nga pagkasabak sa papangig ni Pacquiao sa kinumo ni Broner. Sa round 7 nahimong mas agresibo si Pacquiao. Pipila ka segundo misugod na ang pag-uwan sa mga kinumo ni Pacquiao nga nakapaatras ni Broner sa ring. Dili lang makausa ka higayon apan sud gayon sa tulo ka higayon. Sa pagtapos sa round 9, subling na tilawan ni Broner ang makusog nga left hook ni Manny Pacquiao nga nakapalagpot kaniya sa ring. Gidomina ni Pacquiao ang away sa gihulagway nga tactical contest batok sa usa ka defensive-minded challenger nga nagsigi lang og atras human makatilaw sa kusog nga kinumo ni Pacquiao. Tulo ka judges miscore pabor kang Manny Pacquiao kinsa gideklarar nga kampiyon via unanimous decision. Apan si Broner dili makatuo nga gipildi siya ni Pacquiao. Mapasalamaton usab si Manny nga sa edad nga 40 anyos nagpabilin ang iyang kusog ug kapaspas. Gani andam siyang makigharong pagbalik sa walay pildi nga si Floyd Mayweather kun moaway man kini pagbalik. I beat him. Everybody out there know I beat him. Everybody out there know I beat him. I controlled the fight. What they trying to do is they trying to get that money again with Pacquiao and Floyd. Did you feel as though you were going to be able at that point to knock Broner out? Yeah, I want to push more, but my trainer, Buboy, said that do not be careless, just take time. Chona Carion, Balitang Bistak.